mga kaagaw. Balik na po ko sa inyohang wall kay bali magpaibalo ko sa inyohan na dili sa ko makablog anang about sa luto-luto karon kay nagpahulay pa manggug ko, dili pa ko pwede mag kanang pahago kay bago pa ko naulian sa akong sakit kay murag hangakon pagyud ko kanang magliyok-liyok makaliyok ko sa balay, magsilig-silig lang ana, pero ang tagaluto wala pa ko nagaluto karon kay akong manghod pa ang tagaluto kay di pa na ako makaya. Pero kung makaya na nako og luto siguro diha na magsugod na ko vlog, di na ako magsugod-sugod og kuan na pud balik og luto. Makita na pud ninyo ang akong mga video nga klase-klase nga lutoon namo kay kami nga pamilya mahilig yun mi magluto nya, di man pud sa ingon nga masaway ang among mga templada. Okay man pud, madadara bisag di joke, pero mga hawd yun mi magluto. Kaso lang hawd mi muluto pero ang among niluto maihap ra ang mupalit, dili kay ingon daghan kay tungod lagi sa kapait sa tao karon maglisod na sila og afford og 100 pesos para nang sa palabok namo 100 pesos naman ang amo ang kuan per tab, pero maglisod na sila pangita ana kung 100 pesos kung naglisod jud ka nang walay mga panginabuhi like kanang mga namaligya lang mga gulay, igo lang yun na pamalit og bugas usahay noodles or tinapa lang yun ang ilang ma-afford og palit kaya murang maglisod mo na nga. Siguro mag-focus na lang mi sa among tindahan na gamay, ginagmay ra siya kita pero kada adlaw tapos dili siya mapanos like sa kanang mga sa grocery, kanang mga sabon ana, mga gamit sa lawas, mga gamit sa pagluto, mga seasoning ana, asin, asukal, basta kanang mga gamit tanan sa balay mo hinay-hinay ra man pud gihapon og halin. At least kana siya panginabuhi nga dili gyud na siya mapanos, maabtan pa siya og mga pila ka bulan or years bago ma-expire para sa mga dilata ang kana dugay-dugay pa man na siya ma-expire. Mo na nag-focus na lang sa amig tinda-tinda ginagmay karon, while nagatinda-tinda ginagmay usahay kung laayon maglaag-laag usay maadto palengke mangumpra, mao lang among kuanan. Usay pod kung ganahan mi maadto diri sa lutis akong igsuon, maadto pod mi diri may laag-laag. Ang among lingaw is manglimpyo kay kami wala man jud mi ingon na anad sa mga dinato nga mga kuan nilihok, anad mig pinubre kay gagmay pa mi, mga grade 4 ko, grade 2 akong manghod. Sayo na wala akong papa, namatay siya nagkasakit kay rubo-rubo pud to siya, tangan pud to siya ginabuhat sa kuan naga bisan unsay pang tanom ato tapos naa siya basakan dati muna na rubo-rubo unya. Siguro wala nakayanan sa iyang lawas moto, wala na siya, sayo pa kay siya nawala. Mga grade 4 ko mo na sayo kaayo mi nakatun og kaning panginabuhi, sayo kaayo mi nakakuan og panginabuhi pangita. Mo nang karon nga nangaminyo mi, mo na hawd kay mi mangita og diskarte bisan unsa na lang diskarte para mabuhi ang pamilya. Bisan pag naay mga trabaho ang amo ang mga bana, ngita pud mig sideline na mo ginagmay, maay na lang makapalit og lamas, palit og ginamos, palit og mga prutas sa badiha kay ang suldon sa bana igo ra man na ipang palit og bugas, pangbayad sa mga bills. Mao lang man ang makunana kay kung dili nimo na siya abagan wala kay mahimo, kay pangpalit bisag pangpagwapa na lang gyud wala. May na lang kung magtinda-tinda ka, makapalit kag pangnudnud sa naong, nudnud nimo sa naong para mo sino imong naong, para mo gapa imong naong, para mo attract pod. Dili kay ingon nga nagpagwapa ka para makauyab ka, dili.
para lang gid inigtanaw sa tao limpyo pud ang imong naong, attract man gud pud kung muhamis pud ang imong naong. Pero karon ang ginagamit nako is kuan lang man, sabon nga katong Kojic, tapos nagabutang ko Mayra nga cream, o lang man Mayra nga cream. Wala ko nagagamit og mga astringent kay madlok ko masunog akong naong. Sabon lang, okay naman ang sabon kay di man siya makuan kung mainitan. Okay lang man siya gamiton niya. Slight lang to siya nga Kojic, dili ka ingon isog kayo. Pero ang akong naong dili man gid ko hingon na mag-allergy sa mga kuan, ang paarte sa naong. Pero ang astringent naglikay lang gid ko kay murag maunay makasunog yun na siya. Siguro mugamit kag astringent kung nay astringent kada gabi lang gid mo na siya gamiton, dili kasi gignudnod. Pero kung action na siya og katul-kator o pula na imong naong, stop na po nimo gamit anang astringent. Pero ako wala ko nagagamit og astringent, sabon lang gid siya tapos cream nga Mayra, katong facial cream niya. Kung wala ko'y sabon is facial wash nga Mayra gihapon siya, okay man siya gamiton. Pero ang uban po nagagamit ana, dili po sila kaangay, mag-allergy po sila. Pero ako di man ko mamili, di man po ko magbugas-bugas, maulong na siya.